Levitico Kapitulo 8. Pagpanalangin kang Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki. Ug misulti si Jehovah kang Moses nga nagaingon. 2. Kuhaa si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki uban kaniya ug ang mga bisti ug ang lana nga igdidihog ug ang baka nga laki nga alang sa halad tungod sa sala ug ang duha ka karnero nga laki ug ang bukag sa mga tinapay nga walay lebadora. 3. Og tigomon mo ang tibuok nga katilingman didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. 4. Og gibuhat ni Moses ingon sa gisugo ni Jehovah kaniya, o gitigom niya ang katilingban didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. 5. Og miingon si Moses sa katilingban, kini mao ang gisugo ni Jehovah nga pagabuhaton. 6. Unya gidala ni Moses si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki ug sila gidigo niya sa tubig. 7. Og iyang gisuloban siya sa sinina o gibaksan niya og bakos o gibistihan siya sa kupo og gisuloban siya sa iphod ug iyang gibaksan sa maanindot nga pagkahabol nga bakos sa iphod ug kini gilikos niya. Otso. Ug siya gisuloban niya sa tabon sa dughan ug kaniya iyang gibutang sa Orem ug ang Thummim. 9. Og gibutang niya ang metra sa ibabaw sa iyang ulo ug sa ibabaw sa metra. Sa atubangan gibutang niya ang bangot nga bulawan, ang purong-purong nga balaan, ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 10. Og mikuha si Moses sa lana nga igdidihog o gidihogan niya ang tabernakulo ug ang tanang mga butang nga diha ni ana o gibalaan sila. 11. Og kini gisablig sa ibabaw sa halaran sa nakapito o gidihogan niya ang halaran ug ang tanang mga kopa niini ug ang hugasan ug ang tungtunganan niini aron sa pagbalaan kanila. 12. O gibubuan niya sa lana nga igidihog ang ibabaw sa ulo ni Aaron o gidihogan niya aron sa pagbalaan kaniya. 13. O gidala ni Moses ang mga anak nga lalaki ni Aaron o gisuloban sila og mga sinina og binaksan o gibaksan sila sa mga bakos ug sila gipurongan sa panapton ingon sa gisugo ni Jehovah kang Moses. 14. O gidala niya ang baka nga laki sa halad tungod sa sala ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki na nagbutang og sa ilang mga kamot sa ibabaw sa ulo sa baka nga lalaki nga alang sa halad tungod sa sala. 15. Ug kini gipatay niya ug gikuha ni Moses ang dugo ug gibutang sa paglibot sa sungay sa halaran sa iyang tudlo ug giputi niya ang halaran ug gibubo niya ang uban nga dugo sa tungtunganan sa halaran ug kini gibalaan niya aron sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang niini. 16. O gikuha niya ang tanan nga tambok nga diha sa ibabaw sa mga tinai ug ang habol-habol sa atay ug ang duha ka amimislon ug ang tambok niini ug kini gisunog ni Jehovah ni Moses sa ibabaw sa halaran. 17. Apan ang laking baka ug ang panit niini ug ang unod niini ug ang tae niini
iyang gisunog sa kalayo sa gawa sa kampo ingon sa gisugo ni Jehova kang Moses. 18. O gihalad niya ang karnero nga laki sa halad nga sinunog. O si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki gibutang nila sa ilang mga kamot sa ibabaw sa ulo sa karnero nga lalaki. 19. Og kini gipatay niya og isablig ni Moses ang dugo sa paglibot sa ibabaw sa halaran. 20. Og gihiwa-hiwa ang karnero nga laki og gisunog ni Moses ang ulo ug ang mga bahin ug ang tambok. 21. Ug gihugasan niya sa tubig ang mga paa ug gisunog ni Moses ang tibuok nga karnero nga lalaki sa ibabaw sa halaran kadto maoy halad nga gihalad pinaagi sa kalayo kang Jehova ingon sa gisugo ni Jehova kang Moses. 22. Ug gihalad niya ang usab ka karnero nga lalaki nga karnero sa pagkabalaan ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki gibutang nila ang ilang mga kamot sa ibabaw sa ulo sa laking karnero. 23. Og kini gipatay niya og mikuha si Moses sa dugo ug gibutang niya ang langob ug sa dalunggan nga tuo langod-ngod sa dalunggan nga tuo ni Aaron ug ibabaw sa kumalagko sa iyang kamot nga tuo ug ibabaw sa kumalagko sa iyang tiil nga tuo. 24. Unya gidala niya ang mga anak nga lalaki ni Aaron o gibutangan ni Moses sa dugo sa langod-ngod sa ilang mga dalunggan nga tuo o sa ibabaw sa mga kumalagko sa ilang mga kamot nga tuo ug sa ibabaw sa mga kumalagko sa ilang mga tiil nga tuo o gisablig ni Moses ang dugo sa paglibot sa ibabaw sa halaran. 25. O gikuha niya ang tambok ug ikog nga matambok ug sa ang tanan nga matambok nga diha sa ibabaw sa mga tinae ug ang habol-habol sa atay ug habol-habol sa atay ug ang duha ka mimislon ug ang tambok niini ug ang paa nga tuo. 26. Ug gikan sa bukag sa mga tinapay nga walay lebadora nga diha sa tubangan ni Jehova mikuha siya og usa ka tinapay nga malingin nga walay lebadora ug usa ka tinapay nga malingin nga gilanahan ug usa ka manipis nga tinapay ug kini gibutang niya ibabaw sa tambok ug sa ibabaw sa paa nga tuo. 25. Ug gibutang niya ang tanan sa mga kamot ni Aaron ug sa mga kamot sa iyang mga anak nga lalaki ug kini gitabyok niya sa halad nga tinabyog sa tubangan ni Jehova. 28. Ug gikuha ni Moses kadtong mga butanga gikan sa ilang mga kamot ug kini gisunog niya sa halaran sa halad nga sinunog. Kini mao ang usa ka paghalad nga gigahin alang sa Dios alang sa usa ka kahumot kadto mao ang halad nga gisunog alang kang Jehova. 29. O gikuha ni Moses ang dughan ug kini gitabyog niya og pagkahalad nga sinunog sa atubangan ni Jehova kadto mao ang bahin ni Moses sa karnero nga lalaki sa paghalad nga gigahin alang sa Dios ingon sa gisugo ni Jehova kang Moses. 30. Unya mikuha si Moses sa lana nga igdidihog o sa dugo nga diha sa ibabaw sa halaran ug iyang gisabligan si Aaron ug ang ibabaw sa mga bisti ug ang ibabaw sa iyang mga anak nga lalaki
ug ang ibabaw sa mga bisti sa iyang mga anak nga lalaki uban kaniya, ug gibalaan niya si Aaron ug ang iyang mga bisti ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang mga bisti sa iyang mga anak nga lalaki uban kaniya. 31. Ug miingon si Moses kang Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki, lutoan ninyo ang unod didto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman ug kan-on ninyo kini didto uban sa tinapay nga anaa sa bukag sa mga paghalad nga gigahin alang sa Dios. Ingon sa akong gisugo nga nagaingon si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki magakaon niini. 32. Ug kadtong mahasalin sa unod ug sa tinapay pagasunugon ninyo sa kalayo. 33. Dili kamo manggula sa pultahan sa balong-balong sa pagatiguman sulod sa 7 ka adlaw hangtod nga mahuman ang mga adlaw sa paghalad. Sa paggahin alang sa Dios kaninyo kay sa 7 ka adlaw pagapanalanginan kamo. 34. O ingon sa gihimo niining adlaw mao ang gisugo ni Jehova nga pagabuhaton aron sa pagtabon sa sala alang kaninyo. 35. Ug sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman magpuyo kamo sa adlaw ug sa gabii sulod sa 7 ka adlaw. Ug magbantay kamo sa sugo ni Jehova aron kamo dili mamatay kay mao kini ang iyang gisugo kanako. 36. Ug si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki na nagbuhat sa tanang mga butang nga gisugo ni Jehova pinaagi kang Moses.